Gipahalipayan sa Mandaue City Government ang graduate sa Mandaue City College na nag-rank 5 sa Licensure Examination for Teachers. Miatubang sa sesyon sa konseho si Kyla Sombiro Sansan, taga Barangay Paknaan. Gikalipay sa siyudad ang pagka-rank 5 niini sa elementary level sa maong pasulit. Kansang results gipagawas sa miaging semana lang. Miangkon si Kyla, daghan siyag naagi ang hagit ug gani nakaundang siya kaniadto sa pag-eskwela. Apan naninguha sab gayud kuno siya para sa board exam. Karon nagbuga na ang iyang paningkamot. Nagpasalamat siya sa kahigayunan nga makadawat sa libreng edukasyon sa Mandaue City College. Ubos sa City Ordinance, makadawat siya og 50,000 pesos gikan sa siyudad isip Gikalipay. Para sa ako alaha. Kung nag-review ka, sayo na ka-review ka. Pero of course na mga bagong questions. So, murag feel at that time murag feel na ko kani sa tong answer. Pero gitaro ko gihapon, sir. Pati kayo nga for the second time si Mandaue City College nag-produce na sad og another top notch. Way back 2022, nag-top 9 si Mandaue City College and then karon na sad